ito? Asa ko ka? Ano naman, hanap lang ako ng kanta. Muragi original no, muragi tang grasa nga tinuod. Sige, nai mo kanta sa doon. I'm trying to pull. Grabe. Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pag-reaksyonan ang usa ka video na pod nga usa na pod ka content bali sa taong grasya bali nga si Joey Tubo ni siya. Oo. Atong tanawon kung unsa po ang ilang pagkuan karon iyang pagkanta bali dito sa usa ka sa murag bag-o nga nag-blessing bali sa iyang establishment o sa negosyo bali o kan-anan ba ni o restaurant. Murag dito na siya sunod na may microphone lagi, sunod na po yung mga program bali ni kanta siya. O atong tanawon karon kung unsa po ang iyang pagkakanta karon. Ang iyang pagkakantahon karon ang Never Enough katong nisikat po siya ngadto kini nga kanta dito sa nag-viral bali siya ngadto sa pagkanta niya ngadto sa kuan sa mall bali. Sa po ni siya nga kanta. Atong tanawon kung unsa po niya pagka kuan pud karon kay ba man ta kahibaw kung scripted ba ni o kuan kay content man pud lagi na po niya basin pod pero tanawon na to. Okay, sige di na ta maglangay. Pero sa mga uba sa tuod sa mga bag-o diha nga nakakita karon bas matinga mo nga atong pagkaputol-putulon ato nang gituyo kay kita usa man ka reaction video nagreact ta para mahatag ta og mga opinion o insight bali sa kada part nga atong pagkaputlon. Pero kung kamo di pun mo ganahan nga naisigtabi bali nga susamay nga nani ato man pong ibutang ang original nga link bali ni dito sa atong description. Oo, dito ra mo tanaw sa channel bali sa ani nga kuan video para sa ila lang pagkakay para wala gaming tabi-tabi bali kung di mo ganahan. Okay, sige di na ta maglangay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Oo. Ang iyong kanta dahil gihapon ka rin ka itong nag-viral siya nga dito sa pan. Ang ganda pala ng lugar ito. Atong dito sa mall. Ganda ng lugar ito. Ano yung lugar ito? Asa ko ka? Ano naman, hanap lang ako ng kanta. Muragi original no, muragi tang grasa nga tinuod. Sige, nai mo kanta sa doon Macchiatos, guys na ito kuno itong grasa. Daming tao dyan, kuya. Sige, ay nang istorya, kanta na. Okay lang? Sige. Salamat. Dito enough yung kanta ko. Sige. Never enough, coaching. Okay. Usa mo dining murag establishment o usa ni kan-anan ba kanang nag-open? Grabe. Let it stay this way. Can't let this moment and shut off a dream. Sigawas ng andito sa sulod ligawas ng gigi para mabidyohan niya. Can you take away? Take my hand. Will you share this with me? Darling, without you. Mga kuan kita sa iyan okay. Iyang tungod sa pagsugod atong kuan ni sikat gigay siya ay ingon ani magid yung mga content gud sa iyang vlog yun kanang funny nga kuan ba kanang magpakita kita para sa sama ni karon nga taong grasa siya ang iyang gi papil bali karon sunod mukanta siya sa mga kuan manguha og mga microphone pero ambot lang kung nakasabot na ba nila o tinuod baka ni nga opening ni sa usa ka unsa ni nga establishment ni unsa ni nga commercial nga kuan restaurant baka ni nag-opening so mikanta bali siya ambot lang pod kung sabo na ba ni sila o gisabot na ba ni nila o scripted na bali ba na gibuhat
Pero okay gihapon kay daghan ba yung matan-aw gid sa iya kay nisikat gid ba siya nindot gyud tingog. All the shine, the thousand spotlights, all the stars we steal in the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold still doing this hand can hold the world. Oh, tanawa ra gud. Grabe gyud nagi kuhag cellphone gid tanan ba. Videohan gid siya. Mo guni usangan ng kapasikat sa iya kay ang iyang pagkantahon puro pang babae gud nga kanta. O grabe ka tag-as kay mga kanta ba pero makuha magudi nga gud pud una mo anong pinagamay pud sa tingog mga murok pinababae o usahay pud yung palsito nga nindot kay paminawon, di ba? Ang padayon sa ta kay oh grabe. Ngangang mga bata eh. May video sa likod yun o. Okay guys po. Alright, so pagpakan sa tanato ni Kanta, oy, ang taong grasa. Okay, ato na pong nakuha ng usa ka taong grasa bali nga nikanta na po sa usa ka kuan dito sa Sakali. O ang title ani sa video bali mo ang taong grasa ng agaw ng microphone nagpakitang gilas bali o okay po gayo po. Ambot ang nag-agaw po kani o gi ilaban ni scripted na bali ni o animal kay vlog man lagi naghihapon ni kuan bali ni Joey Tubo man siya pinsan ni siya. Oo, hindi siya taong grasa bali. Umo man ni iyang content bali sa iyang vlog bali o sa ni. Pero kinigid siya kaning nagkanta gyud grabe ka nindot gid siya tingog gyud. Nindot gid siya to. Mao man siya ni si Joey Tubo mao lagi. O murag mauni siya. O mao man iyang content pod. So, maayo po ni siya mo gitara pod. O siya mo kanta, o siya mo gitara, siya mo kanta gihapon. Ug karon ni atong nakita gid sa video karon nga grabe kadaghan grabe nagi kasikat kay ni ani niya nga kuan kay sugod sa iyang pagkanta to sa mall pod o katong bisan asa na maguni kay bisan asa man ni siya mo magkuan mag-prank bali nga o mukanta bali ngadto sa kuan kay usam pod na sa content nila pag-prank bali sa mga tao bali nga ilang murag haranahan bali ba kani karon usap ni ang iya kung sa iyang content bali nga taong grasa siya. Grabe naging sikatan niya. Kay mismo karon no sa pagkanta dito, grabe halos tanan isig kuha gi cellphone ang mga tao dito sa sud ligawas lang gyud kay para mabidyohan bali siya, di ba? O grabe kay sikat na kayo kay kuan magud ta kay nindot magud pud sing tingog gyud pod. Kay usa nga
kuan ang iyang pagkakantahon kadasagaran gyud nga pagkakantahon niya mga pangbabae o tag-as man gyud ang tingog o lisod kay ba pero makuha niya iya pong kuanon po yung tingog mura pug babae pod o di ba o sikat na gyud guys siya o sa inyo kasulti sa atong video karon comment niyo sa atong comment section o sa mga bag-o po diha nga nakakita karon unya wa pa ka nakasubscribe unya ganahan dai ka sa atong video karon subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga mapakita ni okay sige di na ta maglangay daghang salamat sa inyong pagtanaw hangtod sa sunod kini si Indians TV proud Bisaya. Peace out.